أبي بابا بي بطاير هاد شوربة. خلينا انا اول شيء شربه هذا مال شوربة ايه. ترى هي الحين out of coverage area يعني. Muna ako magipangluto mga bay no, spaghetti, ang shawarma. Muna yung atong kuan karon chicken shawarma, tasrib, kani kuan kining singan ani. Wa naman ni makita ning kuan eh. Warag anab. Warag anab mga bay. White rice with onion. Ito yung laham bukari. Oh, di apa? Kuan kanang macaroni with mushroom. Haris, gikan sa gawas na siya. Yala. Sino? Karwason. Karwason. Chicken in the oven. Sambusa, ladida. Indian shorba, mushroom. Moni ang mga salata, patus, nugget salata. Yeah. This one the sauce. Okay, sorry. Moni ang mga kuan akong mga ipanghimo no, mga kuan Chinese rolls, mga kuba-kuba diha. Baby. Moni akong mga tinapay ipanghimo mga bay oh. Ako sila gimuag pandisal. And dara ang kuan cheese rolls. Dara ang plain nga pizza. Og ang pizza nga cheese with vegetable. Dara. Salamat sa Ginoo na human na gyud ang kuan. Last na gyud karon nga party no sa sunod ka. Bet na ni kuan. Ni Hanua. Tani Osbo, bet hag suno ay pugat ni. Next Friday in your house ah. Yeah. What's your name? I forgot. Mary. My mother name or what? No, you. My family name? You name. Nora. Oh my God. Salam, Baba. Karwason, ha? Unsa man na? Wa na may kabutangan pa. Asa man na nato i-transfer? Salamat sa Ginoo dahil nakabidyo lagi ko sa pagluto. Naratanan ako mga ipagluto mga bay o dara. Di paghanapan nato na kuan bi sudlanan bi. Dara sa tirutsi gadag ikaw nagawa na. Oh, unsa man na? Gawa ra sa gawas. Tapang akong kuan. Video mo doon ma